Lunes sa unang semana sa Adbyento. Ang mga pulong sa kapitan sa kasundaluhang Romanhon, Ginoo dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay, isulti lang ug mamaayo na ang akong sulugoon. Nakapatingala pag-ayo kang Hesus nga gihimo kining kabahin sa atong pagsaulog sa santos nga Eukaristiya. Unsa may buot ipadayag ni ining mga pulunga? Una sa tanan, nag-ila kini nga labaw sa tanan ang awtoridad ug gahom ni Kristo. Ang pulong sa Amahan, ang pulong nga nagmugna sa tanan nga anaa sa universo. Kun ang pulong makamugna pag-usab ug makabanhaw usab. Ikaduha, ang mga pulong sa kapitan sa kasundaluhang Romanhon miila sa kaugalingon niyang pagkadili takos, halos nagpukaw agig pagtandi ang tubag ni Propeta Isayas, sa dihang iyang nasudong ang kabalaan sa Dios. Sa katapusan, ang maong mga pulong nag-aghat kang Kristo sa paglitok sa pulong ug miepekto ang kaayuhan bisan sa pagkadili takos sa naghangyo. Ang kalaglama nga may halawom nga pagtuo ug pagsalig sa Dios nung kaayo ug gugma, maoy makalitok ni adtong mga pulunga ngadto kang Kristo. Pamalandong, sa akong pag-ampo niini dayon sa pagpangalawat, unsa man ang kahulugan nga buot nakong itug-an. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Niadtong adlawa, ang sanga nga gipatubo sa Ginoo mahimong matahom ug mahimayaon, ug ang abot sa yuta maoy mahimong garbo ug dungog sa mga nasalin nga katawhan sa Israel. Ug ang mahibilin sa Jerusalem tawgon nga balaan sa dihang mahugasan na sa Ginoo ang kahugaw sa Jerusalem ug mahinlo na ang mansa sa dugo nga naula didto pinaagi sa pagsilot niini. Unya ang Ginoo magpadalag panganod panahon sa adlaw, ibabaw sa bukid sa Sion ug ibabaw sa tigumanan sa iyang katawhan. Sa gabii maghimo siyag aso ug nagdilaab nga kalayo. Kay ibabaw sa tanan, ang iyang himaya nahimong panalipod sa syudad. Mahimo kining pandong panahon sa adlaw, ug taguanan ug salipdanan kun magbagyo ug mag-ulan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong ganghaan o Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon og usa ka syudad nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa banay ni David. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sulod sa imong mga paril, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako nga giingnan ako nila,
mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, muingon ako, ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Kapernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon." Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.